Esther Kapitulo 1. Si Reina Vaste misukol kang hari Ahasuero. Sa panahon ni Ahasuero, sa gatos 27 kalalawigan ang iyang gimanduan gikan sa India hangtod sa Ethiopia. Niadtong panahon na ang palasyo ug ang trono ni Hari Ahasuero anaa sa Susa, ang uluhang syudad. Sa ikatulong nga tuig sa iyang paghari, nagkumbira siya alang sa iyang mga kadagkuan ug mga sulugoon, sa mga pangulo sa kasundalohan, sa Persia ug sa Media ug sa mga kadagkuan ug mga gobernador sa mga lalawigan. Sulod sa 3 ka bulan, gipasundayag niya ang mga bahandi sa iyang gingharian, ingon man ang iyang kabantog ug pagkahalangdon. Pagkatapos ni adto, Kiti ang hari sulod sa 7 ka adlaw alang sa tanang tao dato o pobre nga didto sa Susa. Ang maong kumbira didto himua sa hawanan sa tanaman sa palasyo. May mga puti ug asol nga kortina nga mihigtan ug mga linubid nga pinong lino nga nagtumpula o gipakabit sa mga argulyas nga plata diha sa mga haliging marmol. May mga lingkuranan nga hinimo gikan sa bulawan ug plata nga diha sa salog nga mosaik nga hinimo gikan sa marmol, taklubo ug mga mahalong bato. Gidalit ang mga elimnon diha sa mga nagkalain-laing sudlanang bulawan ug daghan kaayo ang binos sa hari. Walay kinutuban ang mga elimnon, nagsugo ang hari ngadto sa mga opisyal sa palasyo nga pauyunan lamang ang gusto sa matag tawo. Ang reyna nga si Vaste nagkumbira usab alang sa mga babae nga didto sa palasyo ni Hari Ahasuero. Sa ikapito nga adlaw, sa dihang nalipay na sa pag-inom-inom ang hari, gisugo niya ang 7 ka eunuko nga si Mehuman, si Bizta, si Harbona, si Bigta, si Abagta, si Shetar o si Karkas. Nga dadun nila sa tubangan sa hari ang reyna nga si Vaste nga magsulob sa iyang korona aron makita sa katawan ug sa mga kadagkuan ang iyang katahom. Apan sa dihang gisultihan sa mga eunuko si Reina Vaste sa hangyo sa hari, midumili siya. Tungod niini napungot pag-ayo ang hari. Unya nakisulti ang hari sa mga maalamong tao nga nasayod sa kapanahunan kay mauman kini ang kasagarang himuon sa hari ngadto sa tanan nga batid sa balaod ug sa mga maghukom. Gipatawag niya si Karsena, si Shetar, si Admata, si Tarsis, si Meres, si Marsena ug si Mekmokan, ang 7 kadagkuan sa Persia ug sa Media nga maoy iyang mga pangbaga. Gipangutanan niya sila, sumala sa balaod, unsa may angay nga himuon ngadto kang Reina Vaste tungod sa iyang pagdumili pagtuman sa sugo sa hari pinaagi sa mga eunuko. Unya miingon si Memucan ngadto sa hari ug sa mga kadagkuan. Ang reyna wala lamang makahimog kalapasan ngadto sa hari, kundili sa mga prinsipe usab ug sa tanang katawhan nga ania sa tanang lalawigan ni Hari Ahasuero. Kining gibuhat sa reyna mahibaluan sa tanang babayi ug tamayon nila ang ilang mga bana kay miingon man sila. Nagsugo si Hari Ahasuero nga dadon sa iyang atubangan si Reina Vaste apan wala mosugot ang reyna. Niini gayong adlaw ang kababayen-an sa Persia ug sa Media nga nakadungog niining gihimo sa reyna, musulti niini ngadto sa tanang sinaligan sa hari ug dayag na lamang nga maglagot sila pag-ayo. Kung ikahimuot mo halangdong hari, ipakanaog ang usa ka sugo ug isulat kini ingon nga usa sa mga balaod sa Persia ug sa Media aron dili kini mausab. Ang sugo mao kini: si Vaste dili na makaatubang sa hari hangtod sa kahangtod ug iyang dapit ihatag sa hari ngadto sa babaye nga mas maayo pa kay kaniya. Ang sugo sa hari kinahanglan nga ipaybalo sa tibuok gingharian bisan pa sa kadako niini aron ang tanang mga babaye motahod sa ilang bana, dato man o pobre. Nakapahimuot sa hari ug sa mga kadagkuan ang maong tambag ug isunod sa hari ang sugyot ni Memucan.
Nagpadala siyag mensahe ngadto sa tanang lalawigan nga sakop sa gingharian sumala sa mga sinultihan ug sinulatan sa mga nagpuyo niini. Ang mensahe nagingon nga ang matag bana kinahanglan maoy pangulo sa iyang balay.